Nakaadto na ba ka sa Dubai? Kung nakaadto na di ikaw na. Di bitaw, joke lang. Kung wa pagkakaadto, lang tawag ini nga video. Kay sa akong paglaag dinhi sa Dubai, mabungkag gyud ang imong utok sa kakuyaw sa ilang mga struktura, mga modernong teknolohiya ug ang ilang pag-invest sa turismo. Ali, kay nilipad ng ating team at ako ang Dubai na dili country. O kung giunsa nako pagdiskubre kung nganong moingon sila nga only in Dubai. Human sa akong upat ka adlaw nga bakasyon dinhi. Aron maadto nako ning Sudara, kinahanglan nako mag-book og tour package sa Davao Travel and Tours pinaagi sa ilang website. Mga 9 ka oras ang biyahe sakay ang lokal nga budget airline. Yung nag-budget airline, Cebu Pacific na good na. Cebu Pacific, basin di ay, no? Miabot na mi nga gabi ina. Personally, tungod kay anad na ko mo atubang og immigration. No, di ako nang magsigig travel og international. Wala naman sa ko na kulbaan. Apan nakaingon pug ko nga stricto gidi ay kaayo ang immigration nila kay ang nakauban namo sa tour nga usa ka gwapa nga content creator nga si Inday Ligaya. Mga halos usa ka oras nga na-hold sa immigration office sa Dubai. I-play ang pinaka-thrilling diha nga background music. Wala ko kahibalo sa tinuod na rason. Apan matud pa sa uban nga mga naka-experience, aduna gid sila mga question sa mga cross-dressers nga mosulod sa ilang teritoryo. Kung dili man tanan, siyempre naagi mga uban nga naka-experience na ha. So ay dili na ayaw ko ninyo i-quote kay narapoy nagsuldanas ko ha. Sige mabasta ni. Summer karon dinhi sa Dubai sa kaning pag-upload nako ani nga video ug para nako dili gyud ideal nga mulaag dinhi gikan June hangtod September. Ang pinaka the best nga bisitahon ni sa mga bulang November hangtod March kay mauna ang tingbugnaw dinhi sa Dubai. Ilado ang Dubai sa mga luxury cars nila. Pero ang among sakyan karong adlaw dili normal nga limousine kay kini kang taasa. Og sa among pagbiyahe, ubay-ubay pud ang akong mga nalabyan nga mga landmarks nga sa reels rain town nako makita. Grabe ang Dubai, makangangakas kakuyaw. Kaniadto nga maalaan nga usa ka country, apan makonsider nga usa ka syudad. Dili siya state apan usa ka emirate nga anaa sa nasod nga United Arab Emirates o UAE. Aron dali masabtan, adunay 7 ka mga emirates sa UAE, no? Naunaan na lang ninyo murag 7 kingdoms, no? Ug matag emirate adunay gadumala nga royal family. Specifically usa ka prinsipe nga ang tawag emir. Mauna nga emirate. O di ba? Yaki matinsa na tani. Ang duha ka mga iladong emirate sa mga Filipinos gyud, Dubai ug Abu Dhabi. Mao ra gyud maski ako maron ako na ilan. Og dili na nako iskot pa ang uban kay maglisod nako. I-flash na lang nato sa screen. Una na kong gilaagan ang Dubai Super Trees Blue Waters Pedestrian Bridge nga maka-amaze kaayo ang view. Ug siyempre ang ilahang Ain Dubai nga pinakadako ug pinakataas nga observation wheel ug pwede kang musakay sa ilang 48 ka cabin samtang magtuyok ug mag-enjoy sa view sa Dubai. Ang mga luxury cars dinhi dili lang makita sa mga kadalanan. Kay maski pag sa dagat makita og masakyan ninyo sila. O di ba? Bibo kayo. Og dinhi sa Dubai, pwede kaayo nimo ma-experience ang literal nga I'm on top of the world tungod sa Burj Khalifa nga gilinyahan gyud namo. No, mga pila po di ka oras among nilinyahay dire makaabot lang mistaas. Mauni ang pinakataas nga struktura nga natukod ever by human hands nga ana ay 163 floors. Ug kahibalo ba mo nga 22 million hours ang gi-require aron matukod ni? O di ba grabe gid kayo. Kana makaingon sa kag perte na yung kuyawa gid aning Dubai.
Isa lang ang Burj Khalifa sa mga sikat kaayo nga mga landmarks sa Dubai. Ilado pod kaayo dinhi ang Museum of the Future, Burj Al Arab ug Palm Jumeirah nga maoy pinakadako nga man-made island sa tibuok kalibutan. 6 years ni gibuhat og kahibalubaka nga klaro kaayo ni nga landmark gikan sa space. Yes, og naa ka sa space. Og syempre, di mo takatong space. Kaya nga naman, di mo ta mga astronaut o bitaw. Og mas ma-appreciate nimo ang view ani kung imong sakon ang the view. O diba? Lami kaya akong experience diri sa the view. Makita gyud nako ang Palm Jumeirah gikan dinhi sa ibabaw. Tungod sa kadaghan og mga oportunidad sa turismo, IT and infrastructures ug health facilities dinhi, natagaan gyud og higayon ang mga daghan kaayong mga Pinoy nga makatrabaho dinhi. Ug siyempre ang mga Bisaya magpalupig ba na kung asa ang mga opportunity dito ta ana bigid no. So karon makasakay na gid inyong angkol og sakyanan nga Tesla. Diri ra Yugos Dubai makasakay og sakyanan nga Tesla. Sakyanan ni sa tuang future DOH Secretary ni Dan Lester. May anak, anak unsa mo ni? Anak? Siyempre, dili kompleto ang pagbisita sa Dubai kung dili nimo maadtuan ang Desert Safari dinhi. Sa TV ra gyud ako na makita. Pero karon makaon na nako ang balas tungod sa mga pwede nimong buhaton dinhi. Magsakay sa ilang 4x4 nga halos makuyapan na ka sa pagpadagan aning baba, naggara ginis baba. Ug siyempre ang ATV, no, nga magsakay-sakay ta dire nga mobalik ka sa pagkabata. Sa kadako sa ilang disyerto, kinsa pud bay magdahom nga masalaag pagyud ka dinhi sa usa ka village. Aron makapanihapon dala tan-aw unsa man ni oy. Oy kasiksi man ani. Oy, siksi ra man kaayo ni mga nagsayaw-sayaw dili ta ana. Dili ta ana manghawa ta ning lugar. Mauna nga nag-decide na lang ko nga manihapon og usab nga walay chik-chik-chik nga nagsayaw. Pero nalipong lagi ko nag-perform kay gidamay papugko dinhi. Mauni ang Dubai Dinner Cruise nga haskang kanindot sa experience kay dili lang tiyan nimo ang mabusog. Pati na pod imong mga mata sa night view sa Dubai. Wow. Wow, good. As in, nakaingon ko, wow, this is life. Ug sa akong paglaag sa Dubai, dili nako malikayan nga ma-emosyonal. Ay, wait lang. Naa pa ay may giadto. sorry. Sa among last day sa Dubai, nag-decide ko nga adtoon ang Abu Dhabi. Ug sa kaadlaw, no? Char lang sa decide. Dili gid ako nag-decide ani, ang agency ang nagkuana ni, ang travel agency kay apil na sa among itinerary. Ug anyway, ang Abu Dhabi silingan o katapad ra nga Emirates sa Dubai. Sama sa akong giingon ganina ha, magkwista. Usa ni sa pinakailadong Emirates sa UAE aside sa Dubai. Giadto namo ang ilang Grand Mosque nga ginganlag Sheikh Zayed nga ga-accommodate og 40,000 worshippers at a single time. Diba bright kay inyong angkol. 11 years ni nga gitukod og anaa dinhi ang pinakadakong chandelier sa tibuok kalibutan nga hinimo sa milyon-milyong Swarovski crystals. Everything about this building was designed to be the finest of its kind on earth. O di ba? Yawa, lami kay pagka ChatGPT. Pero sa tinuod lang, ang ako ra yung gianhi sa Abu Dhabi kay ang ilahang dates, no? Dili dating. Kanang dates ba kanang makaon yung dates, ang tamis. Kay lami gyud gayo ni paborito ni yung angkol. Kay dinhi daw sa Abu Dhabi mas barato ang dates kumpara sa Dubai. Ambot lang po. Tinuod pa paki-comment daw sa mga taga Dubai ug Abu Dhabi. Anyway, sa akong paglaag dinhi sa Dubai, diri gyud nako na-realize kung unsa ka importante ang pagdumala sa usa ka leader sa iyang lugar. Imagine,
Disyerto ug dagat ra ni sa una pero karon kinsa gyud magdahom nga usa na sa mga top destinations sa kalibutan. Dinhipod ka makaingon nga halano gakatag yun ay tinuod nga Bisaya sa tibuok kalibutan. Bitaw sa makausap, Lord, salamat kaayo gyud sa kini nga higayon. Sa sunod na pod nato nga mga international chit-chat, i-comment lang daw ninyo kung asa ninyo sunod nga gusto mo adto si Angkol. Sa Hong Kong ba, sa Singapore o North Korea. Dalay ko ng Diyos. Salamat you guys, Lord. How you keep doing something amazing.